So what's up mga gahe no? Mingaw na dyan ko mga gahe sa dugay na dyan ko mga video gid. So karon mga gahe no kay kuan. Ano sa gitara? No, 31 day, padung na New Year. Muton sa rasa ron ako relor no kay among sa OJT din namo. Advance kayo, di jud ko magdag relor. So 9:17, advance na 20 minutes kamo na lang minus kay kapoy. So mga to mi sa kuan day. Ano ta? Sangi. Sa sangi na tayo no. Yeah, bago ko ligo. Yeah, mga to ko kay ato daw may mag-celebrate no. So, mga to na mi. So, bye-bye. 3, 2, 1. Iga. Pili pagkabar. Alay, oras na de. Wako kibaw pila. 100 Rose. 100. Punta na daw ito. So, karo mga ganyan no. Hapit ko dito. The bar ko na yung palit ko. Pila kaya ni Miko? Sa bar? Oo. 125? Nagpo pa ng baguro? Oo. Ilan? 120? 125. Mahal na guys. Ang helmet pa ka, bawal ang helmet dire. Buot ka. Cause when you love someone, you open up your heart. Siguro magkain okay. Palit mo yung the bar. What if pink rin? Na? Ano eh, imported botanical. So, manginom tao. Tanom. Imported nga tanom. Ilan? Tagkina na. Ay, lasa? Sino? Pinalaw siya. Pinuod dito. Tapos kami dito mga gaya, no? So, ito kaya ang music yun na samok-samok ka rin. Yeah. Isa ko mo na yung gusto. Sige na, ay mga kasi. Ilan? Ah. Pati na sa mukha. Gada. Nanawa sila sa posting pata. Try banana. 1, 2. Luto pang number 3. Ano number 3? Giluto pang number 3. Tambal high blood. Pinoy style pabuto, Pinoy style. A few moments later. Shoutout ko sa SAF VAPE SHOP SAF VAPE SHOP o sa Monster Burger. Thanks na sa 2018 gang. So what's up mga guy no? So, nakaroon, mag-vlog na karoon diri kay kuyog na ko mga miga, ipilaila mo. Tawang miga nga huwagan. Gaya kayo! So, mo to siya si Kim, no? So, basing ganahan ka mag-shoutout sa mga uyaban niya. Mga nakabangag ni mo, no? Shout out ko nito. Huwagan kayo. So, shoutout ko sa yung uyab din, no? Amot kasi pangan sa mong uyab. Arnold. Arnold? Sir Arnold! So, nako, pilila na po, amigo. Mga gahe na ako, amigo. Yeah, shoutout sa mga... Shout out ko ni King Florjon Kasol. Yeah! Yeah, shoutout mo din mong uyab, eh. Bantay ka. Oh, ay kumakitaan eh. Patay ka, daghan mag-viewers sa taga Maragondon. Taga Mandawi mo yun sa. Oh, shoutout sa mga Mandawi din, no? Kita na Miss Universe na rakaw.
Chef Mark. Chef sa itlog. Shoutout ni Wendell daw, sabil daw. Oh. Hoy bro, Oy, ayan yung daw. charger, oy. Yung charger daw bro. May pila na to eh. Last year pa to ha, last year. Last year. Yung charger. Charger? Charger? I-post na, dapat makita ng Wendell ha. Oh, makita gini. Oh. Hoy Wendell, Oh. ang charger. Yung charger ka no. Tro, glitok ba? Ang charger ha. Yung charger. Last year pa to, Last year. Pata eh. Kaya ako tawag ninyo. Kanton gang. So what's up mga kain? Ang lagi may diri kami sa CR. Kaya iba ano mas, naman sa may diri. Bahabwa. So mga habwa may karon, na ako diri sa CR no. Just wait for a moment and I'll be back.